Lagi ulit lagi. Hello guys, this is Eric Hilot of Ligo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan. Hello po sa mga viewers na po, regular viewers. Kung gabi na gigs, karoon lang nakikita. Naka-medal din. God bless po. Tanawan namin eh. Mahilig ko ng traditional Filipino Hilot. Nay, paginay. Ano sa man eh? Lato na po. Ayaw sa Ganit po Dito, yun. ano eh? Nga niya, galantura. Kasi mo paminaran. Ito klase ng kubo. Ano pa? Marata. Lato-lato. Ay, imong tiyan ba sa kidid sakit mo taha? Ang tiyan, ang support. Hmm? Karon na. Karon ang sige kung pamati ron. Ano pa? Lain po di butingog. Kaya mas mama. Si Eric na po ni sunod. Ang sa'yo mong paminaran, bugnaw, init. Ay sa ding. Lagi dito na. Dali mo. 5 years old. And Ano lagi ka din? Pagilot ko karon. 5 years old. No, kay grabe na pagdaw siya, nakalitura. Init ni paminaw. Yung ulo labad ko. No? So, katabangan sa shout out sa Tagarabina, Bigo City. O shout out po sa mga Facebook friends. O sa mga viewers na ko sa rin sa Facebook. O, kaya kung ganahan mo mga friends sa padula ko Facebook. Eric Hilot ang traditional. Ayan. Shout out po sa mga nagka-comment sa post. Shout out po sa mga subscribers sa YouTube. Road to 3,000. Maraming salamat. Thank you so much. Shout out po sa akong top 3 countries viewers. India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. O siyempre na shout out po sa lahat ng mga OFW. Ang sa mga friends ako ang sa mga friends sa Facebook page na ito. Eric Hilot ang tradition. Sige, kulot-kulot. Tangalay mo ba? Kulot-kulot. Aplas mo. Ayo, main hapon. Hapon. I'm going now. Hapon. Ay, anak, hindi pa hilot. Ay, ginoo ko akong panahon. I-deliver na din mo? Tara na. Deliver ba dito dito may kayo? Sige na, duhan ni kapaka. Kinuot ng kudako nga sa luping. Pero 100 na nando ha. Pana, piti lang ta 20 ha. Locos, gusto ka? Lupos. Oo. Lang sa kana lang sa bulag kay may na mabahin. Pero ganyan na mo roti sa isaho na ni Mute. Isa ko ng luto. Katambak dili ka. Sa kanila sa Wala lang. sunod na. Yato sa ako. Lamat. Oh. Abi na ko wala ba? Ay, nabisi lang ko. Res, kasama ano ko? Ay na gas man good. Ha? Tay ko na ko ikas. Pwede na utang nga. Ayo. Lagay ko'y katambak diya, oh. Pag-utang Sino ko. nakatambak? Kuan, medya-medya na diha. Bila. To, pila gani ang, to 50 ang medya. Hindi na ako kabalo mo pinto. Ano din? Sa 15 pa ang bayad. Kato lang katambak ay na pa dahil kay nalpuon. Dili, oy. Kuan man ni, lapad man ni. Dili man ni buo. Ang Pila buo man na? na gahi. 120. 120 ga 100 Oh, gapon. oh. 120 na kausa mo lagi Ah, deliver. dili, 120. Ang Ay, kana 120 siya, na. ang pag isa ka gramo. Kuan sa na ko ang kuan. Ayan na lang itong katambak lin ay. Ha? Dako na kay tag-utang. Sige lang, buti sa 15 pa man bayad. Sa yun lang ba? Sa dagang bubayro nun. Ay, susoy ka gamay, anak ko, sa na ko. Para pastira ni magkayurik mabutaan ni si Kaugbulan. Sige, ito yung pangalan niya. Sophia Faith Erich. Ugma Ano yung pangalan niya? Yes, buo kanang Sophia Faith Erich. Kasaba ano imong napulapot din. Ogoy. Di mo ni ako. Tama na. Pero kinsa may sige gamit. Ang tao, ako din ako buko. Ako din buko.
Anong tao din ah, apin ko. Ah. Pila Tanan. tanan? 250 plus 120. 120. 370. Huwag na kay Gcash. Gcash na. Ah, nawa na jikas-jikas. Bye. Naghan Ah. mo 50 te. Basta bayad de. 15. Wala. O tara sa mga isa. Ang lakaw naman to. Tunga na tayo. Asa pwede na po. O tara sa ako isa. Tunga To na. 50 dito tag 125. Sige na ako to isa. Ano man? Nagnak ni Dula. Kanang dilis nga gikan o isa na Cebu ba na Sa may una na pangalan. Ay gum sus. Pinalang. Lapinig, ila lang. Ay ate ah. Eh. Ano mo? Ano ba to? Sige. Di ka ba nung nakagawa pag Dula di ba yung Isko tayo ba gisa ng box sa Heidi wala na. Ikataw ko sa mga handa ate ako kay anak ko sa baboy kada ko sa kabayo ate mo. Kabalo ate ang sud ate mo gamay di ko makita kami lagi kay Gayo. mga ikaw mga pa. So mga ko kung papaw ko ano ko Gawa to. sis anak ko. Mga maro po kayo ay dili pati pa ba kita una yun anak ko kabalo pa ba pananuhol na lang ta. Bahag ako itong bahay na lang ta. Itag Sus, Dula ano di ko. lang mo sa pag dyan. Wala ko. Na- Naku, turutin ko. Ate nga alam ito no kaya ang sa kumangod ang humba is isa ka ay ang adobo nga ko antay ginapos sa dati kana may tagi pa ko sante isa ka kawa nga nako ti kabalo pa ka tino pagkaog mati ang humba ti gam tunga ra sa kaldero ati naku anak ko pa asa ni ubang mo, mga tagtungod. siyempre tinaab makakuan man tino kay pagkalaki na ba tino sinaligan gusto lang papa tino kay ba umangko kung papa ubayaw tino so ano ko niya ang katong mga kabayo panit sa kabayo kasi na wala yun na dito ano ko matay pa ayo mangunay mampod pa ay Join today. pagkalain kung pwede ta kay kita kauban naman ta tanga na mangunay man Hindi na kaninong hindi ba. kung kabalo ba ka Ni join na. mas daghan sila Good. karnete oy kaysa sa mua ang sa baboy go dili na lang kung kutob o wala kay uno dili ko o ang nabilin sa mo niya ang salit yun po o kung ayo ate Babalo. o ito ako tay ani ay di ba ta makapanghatag ani oy Nanauli ko ato dandi. Wala pa. Ling. ko ante Ano sus? sayo king kasal ate alas 6:30 ba ko alas 7 na humana Sa'yo ay kumuli ato. nauli mi tino mga apid dala una kay naana lagi tiyo ngano daw tinga sayo daw kay may manguli pag unsa pa man mi dito kay na pa din paniud to hala nayabag nga ang kasal mo lang kay pumahaw man Iya lang, i-charge pa. ano yaw na siya nalago pa pamili niyang sudan pa sa mukha na boy pamili na ninyo ama utos pa pa sige iba kontra gina niya pre pamili na mo ng sudan may dalong sudan lagi na Ano mag-inana ba? Tingnan mo. Mas. Nga. Hindi ka ho magkasal ba? Pamilya na. Ganyan ito niya. Nalago pa dyan puti kay. Puti kasi lang puti ati. Pag decorate ati puti. Pag suot ugaw ati puti. Kaya nangita pag gloves. Then anak ko niya. Ako ba naghimo sa gawin bayat din no. Then anak okay sleeveless na nga. Sleeveless na. Anak. Pag suot ito te. Nangangagod sila te. Nangangag sila sa hala. Wapo lagi ang gown. Napag kami atay ubak-ba binaoy. Kay ako magiana ti oh. Nya ako siyang na may ribbon to ako kang ribbon sa likod ti. Bali duha ka ribbon ti niya. Aw na siya hala wapo pa lagi ang siya. Hala wapo lagi ang gown ay. Siya ingon Katong babae nagdada kay ba. Nya pagkawan gisaban niya yung isuon kay ngano daw mo ingana istorya nga pag gani kita sa gown ti niya ante. Ano ko usa man sa ako.
Na-stress sige ko kadali te, nalagot jud ko ti oy. Ang gana iyang ginikanan te kay okay ra te. Kay gina ko te. Sige lang te kay mga na ko ba ana pa siyang mama. Sa dili na day. Kung sa na ada day mo ora na ngano mo ta pa maglaing wa naman. Ngayon na isulti ko tik ayo oy. Mati kayo. Na dito hilas kayo ti ba? Ano ginana nga ito mo kapamilya naman. Hmm. Kaya na makita mo. Ano? Oh, wa laki ko ito. Ate no, akong tulog tiro malang abot Ano sa sa niya? Babay? laki niya. Laki? Nya plagon mi kabuok ti gamay kami tagilakin ante. Hastang kapuya lagi. Pero kapaliyo ko mo, wala mo kay bata. Ah, siduro lagi lagi ron pasapasa lagi siduro niya. Usay di na mo dool sa tis ako ate. Nagata lagi ko te. Bit-bit ko sa akong anak. Nag ano na po ko suroy-suroy ko kay. Sus ginawa ko te gali na mo gaydan te wa gyud di oy. Alam lagi. Ayun, dati. Ayun, dati. Ano kamay ang itrapo? Kasi mo gitrapo. Ano ka dumay mo gitrapo? Nadagang bulingon o, mo sini na itrapo. Ting, ino kamay, ting, ino kamay. Ino pa kayo patungod sa lupit pa, nana. Tama na. Bilaag. Dili na lang ko. Ako dito sini na sa balay ba? Patungod ding tungod mo igan ka sa litid tanding. Hindi na magkita sa makaubo. Yan, wala mo ko ubo. Sipon na lang. Join ka, Dave. Kapatid, dili ka. Ako sa ito nung agta. Ako lang lang. Kahapsay sa. Ako kahapsay maring mo nagkagubot na. Kuan ay puto te gituyo day puto te. Amra ko anti badala na pud bitaw kumul gisamok-samok bitaw te. Ano, di na kayo sa magsaon? Ha? Di na kayo sa magsaon? Dili man niya di sa kauyom niya. Amo Buti mo daw. tingin ko ka mabay. Tingo hapsay man niya. Natingaran jud ko ba ni kalit ko. Di man niya magubot ka ng sabok ito katanaon niya. Bis hapsay kita to mga lingkod na sila. Lati amo te ano sa tuti nga. Samo katanaon ati ay. O yung pa sa kan gituyo daw tuti. Eh, magkaon, gupot mo niya po niya. Kaya kanang kaon, dili kaon ito. Rambon. Ano man niya? Hapsay man niya kay. Dili man nakasunod ana-ana pagkaon niya kay giisa na naman pagkaon dako bitong sudanan kay. Para dili na bitaw magtakos-takos pa imo palito ana wala iya. Pati to sa gawas siya. Natingala lang gud oy ngano ni. Ing ato na magsamok magkatan-awon. Pero pasalamat ang itino kay dili paggabi nila gitira diba? Kay paggabi ito kinahambot. Oh, na natingala Yung nagluto, may nagtira. dahil Yung sa mga nagtira. paan niya kato nangaon na daw yang gi kuan niya. Pero sa tulo lagi pamaagi na daw sa sudan niya ba. Kaya anak bitaw daw ya. Nya kanakaon na nila te. Sa katong sudan na bilinting ano magkaon sa ting moradog balas. Ganun ko lang Kung amo ibilin nga sudan. Ngayon mo nagbalas. Ako king ano mo siya. Eh mo natin moradog balas kasi naanapot yang napasa sa mga siya. Kinikaon ko tinong maradyo siya balas kanakaon natin maradyo siya balas at tinako nga naman day. Ay sa kay mo dahil ito nga dito sila gipaagi dahil ite diwindi dahil lang gigamit ate itong daw nga diwindi naangan dyan Hindi lang ito din niya. Ito mo ang ilasan mo sa hindi. ang dati na balaan ang pangalan balaan kung dual pa sa ito si kuya ito mo luyo akong kuya kaya gitagaan sila sa tambalan kung nasa ospital bitaw te gitagaan na sa tambalan o kuante gipakaon lang na siya gipadala niya gipakaon na dito niya nauli ate gaman mura na lang liso sa paminta te gipakaon te niya kaman naulian na pud sila Ito, dagang tubig ha. Init kayo ba? di ba kahingi ng tubig ya kung sununon kaayo Init kayo bangos. Kakainit na eh. wala ko na temperature Init ka ba? kato na pag ano na ba pag uli Lagyan ng Ewa ka di ka. Sabado sa alauna yata ko
Nagtigo ko ginan upat na Ay, dili, ay, gano'n pa minahon. Ay, ganina pa, alas 12. Katong nangaon pa, wala pa to sila. Kato sa mga kaanya, kato sa mga pinasay. Sita. Wala pa ya, wala pa to ya. Dito na lang ni Tira ya, nga wala na bitaw ya, nanguli na bitaw Nay ya. na wapet. Kaya naman ya, ako mangod ya, dito ba ako mangod ya, nung anong wala ba siya gisakitan tiyan. Isa na lang kailangan ni mga pet. Siya man ang wala siya, natingala siya. Ako tinikaw, kasi ako, mga gisakitan tiyan te, ang sila naman. Kaya ang giingon daw sa mga balan, ang ano gidaw papunta ya, ang tagabayan gidaw. Lagi kasi na, abot kung kasi yuta gidaw te. Karon pa sila ng anak. Murag diha ni ko ang Timing ya. na nila. Gitiming nila ya. Kaya panggani iya kay pagka-timing ya, panggani wala ay namito nang sila gyud ang gituyo ba. Ato sila sa balay oy. Hindi mo diyo ka mapapadtuon eh, mo sa plan si Papa bahala mo diha. Wala lang gipalit. Pia. Makarelax lang ka na Okay, ka sa klase hello na. si Pia. Pero isa na magbukabulan ang klase no. Pia. Tinaba kay noodles te. Wala na bing. Ay, Adungog ikalimura naman. ba yan na Korea ba ya? Itlog lang, natibay itlog. Sa tayo na ko sa gawas kay. Dagko ka na itugab. Pagkuan ko ti oy, mga Nagko ka noodles lang na. ko. Taraw itugab, dagko kayo. Pia. Nami kami og sabaw ba. Ay gahapon. Pagkuan nagkuan ko ti oy, naglawoy ko do sa balay. Sa so, mama naglawoy ko kay lami ara sa akong higop sabaw. Ako mabari. Wala. Ay. Marag wala no pag naa na gani. Tara. Ano nag-irik? Ato ka. Igo ay sis, ang imong itubig ipalit na lang karne. Kapoy lang kay abot dito. Ay, ano. Sunod ba yan na daw? Kay ato mo dito padalaan dito mo. Isa naman kung kapaso ng anak nga kasal. Man yan. Video. Dili. Unta, ay, Kuan ba? maon. Pagkaon bang kuan? Nya mag-video pa jud. Kanang Eight. ginusukan. Ginasukan nga. Ginusukan mo. Ginasukan nga kabayo ra ya. Ang among ipangita ang baboy ug asa ginasukan. Kay wa jud dinong tawo te ug asa ra dapit ang gisukan Ano ba na natin. mawala? Trabaho din ang ginusukan. Nah. Naman ko nagkusok di. Basta nag-ihaw. Oh. Ya. Wala jud siya pa ang amot te ug asa ya. Dako kay pang paasa naman in taon pa. Kasali Uy, sa kanung sana kumari. color na. Yung anak. Grabe ginusukan lagi. Kabuto lang ka nagumuban. Dugay kayo mo. Bahala na lang ko batsudan. Dili na ko sa humbas. Ginamay katulad lang. Matataya eh. Kabangi ko kuya mon. Ana gud ko ya Ay may pa. namay humba. Namay apa makaluto mo Oh, humba. gipatay na. Itong ginusukan sa asa na tayo. Oh. Ang kuya banay ko may pag nag ano na lang mi ato sana ay nagbayad na lang mi ato ang Kaya tawag na, pa. Kay klaro pang Ano man sir. tambal no? Ah. Lalo o yan, yung baby na ko na lang pili ko. Init mo. Lula luli. Sige, pinaya mo, gisugo na ko. Upuan ba? Papalong sa niluto ba? Ipalong di ayon ka, hinayon. Di man gumaminaw, good. Ingon ka, hinayon. Tanong Nga ko mag na. edri o kuya mo no. Panda. Nakakuan. Ito naman bigla mas madadabat tidak ko ay talong ting un ani gid tiba. Natag 35 ang kilo din ko na biya ko tahon ani oy. Hindi ko sa ubos din, kaya Karon magsasago namay lang. dagko ano, anak ko gipili katong joke. Hindi ko sa ubos ka na. Ako na dagko ko ta sobra na pala dagko eh. Opo to kay. Kato lang medyo tama-tama lang Amo diba? nang hang liso ato di ba dagko pod. Dagko kayo. Uy, nakuha din, siyang Ang baan. para to 25 man pud. Yan ito. Maghatag lang na bajingko kung kana sila Yung nagkuan. pagkuha na kay bulak Kasi sa gawas ubos bitaw. ko kayo, pagkuha na. Huwag yung magpalayo-layo. Kung ako pa mig nalis oy kay among gipatag labas kay ila man ni Eric. Kita ko kayo lang may discount. Yan. Teka, bagwas ko nila bante. Wala ko na nilay na dito. Gratis, salamat ka. May ulan no. Bumuklas na sa kung kanya, na naman mo. Ako lagi kuha. Salamat. Hindi na bumuklas. Oh, buto kayo yun. Sila pa diya. Yung ulinis, Inday. Wala magunang nilaban na yan. Oh, napabiya mang. Wama.
Abi man ako naa siya te. Hindi na, kanina ito gapon. Gapon to lang nata o gabi. Ano na siya, mula ko na siya magbilan sa iyang sinampay. Luya mamawin na mag-gin. Lapit na din. Oh, pwede. Lapit na na tumakuha din. Happy na ka? Kuha na din. Naunta kay jelly jelly. Wala ganito. Ano ko bi? Asa sa kuya sa? Ano nag-chat mo to si kuya bi oy. Mo to makanis sa kuya kay padalaan jud tong tamo at kuya. Kuha din jelly jelly. Daga ko kay sudan sobra ya. Hanggang may nangalang ito. Wala mabus. Ako to kaning kabayo ni kay baboy ako mas la kuya oy kay nag-andam-andam na lagi kong sudan no kay papadala na ko sa iyo ha. Amo ka na adto. Nakita din mo itong ano eh. Anong tanong ko mga tao. Kinsa na mga kan ba. Baka mo itong balan yan, no? Dali yung kapal yan, no? Makadetect Hindi ko mo, no? nakitawa to ganun. Ah, oo. Pero kung... Display lang. Isa lang. Oo. Ang namatang ako, pera kung kaila. Oh. Hindi pa ka. Ano rin kung sa lamisang kao ko? Napat yun diya, ha? Gipang abrihan nga, kuan niya, kaning soft drinks. Huwag ginainom. Ang bote mo to, giyon, mo to na ko igagaw. Pag once gani nga nainabrihan ka soft drinks, nga diliim no, nga di na to kila ipangyabo, gyud na ako to gipangyabo. Pinabutok mo gipangyabo ya. Dili din ang nagtig-ablay nyo nga. Kuan. Amo, kasi siyempre mga iyo ay tagaan. Dili ka sa Ito lamisa. kwadra ah. Oh, Nabutan mo to. wala mo ginainom ya. Gipangyabo ya, oy, wala ipan gipangyabo. Pag deliver sa lamisa, Paanda, kung dito sa mga ninang o ginong, dili ko adyo to gina, ano na jud mo. Pero kung naala na sa outsider na wala na yan. Sila na rin magkuhan dito, mga yung dito ah. Kapag kayo, tagalaki niya. Gamara pag yung daghan mi. Yan na amang pati pag na, masiting pretty man din ah. Lingkod man ay. Inay na kong gogo. Wala akong mag-agaw sa akin. Lagi tayo dito na parang Unya uko. kay panahon man sa ulan-ulan din buntakan kung ulan panahon sa balik. Dapat kayo ba dapat gito mo tinabangay gani no katagalaki na. Mula akong suya ko te. tabang mo na, naman yung tabang. Oh, wala ni kaya haso. Kuan ba? Ay kinakadra. Ana ba ako dito? Dai, dali mo ni Dai, tabangin ni Dai bin. Pero kato sa site mo sa wala, magutamang, no? Parang wala kayo makita, no? Ay sa Tigas babae. mo. Ding gusto na ko buko ko na kadako sa. Mga bunbun ba? Sa ilim ko Bitaw. ba? Ay dili. Ang first, No? per, Mga professional ba? second, Ito lang. fourth, fifth. Pahitan na. Nalagi mo yan no. Kung kabalo pa na namin no, nga tagnaan ba yung ani no? Ay pa nakiter na namin, balag layo-layo ilang binyo te. Kung mahuon. Ang titer, wala dyan kayo ko na na. May package, mo. Oh, bahala na lang Wala ni untaya. hassle. Bahala na lang untaya kay ang gasto ko ni paparon niya no, dako yo mahapit siguro mga 100,000 siguro hapit jud ba. Nga, para di pa dyan kayo mahago. Mga pa dyan kayo pila katao nga sila ang serve. Kung gani no, may pa ingat na Bayad lang to. unta. Okay. Wagi, mulihok to nun, sila Oh. ro. Kay kung package mo ay 50 mil, 60 mil. Guwapo naman kang binyo, ang Gwapo sudan. Gwapo naman. First, second, third, fourth, Yeah. fifth. Namahan naman ka sa kitering nga. Pwede may request yung Ay, kuha. ano Pwede, yan, pila diyan mo katao. na. Ano First, gani no? second, Bayad mo third, na, bayaran mo na. fourth, fifth, sixth. Wala na. Tagaimig ka ng serve, bitaw. Oh, dili na nimo na masugo. Diretso-diretso na na. Kita to hiyahin ang tao. Ayangay ba, bike lagi. Oh. Yan ka na nag-kiter, may trabaho na. Oh. Oh, serve to na. Oh, kailangan man ang trabaho. Wala man na, mo man nilang kuhan dyan. Nanagan kami nagsurahan mi gahapon. Pwede po kami nga, pwede butang mo to. Sige. Oh. Kaya na lang kung kabalo pala sus, may kung kabalo pud mananagna. Nga, wala na po eh. Wala na mahago sa luto. Ana gani. Wala na po eh, manghugas. Kailangan naman tanan. Wala na, tanan. Package na, viral na nilo. Ang kawat ito po yung kabayo, take, dili po dito sa Yan naman, kasabutan. nag-MC mo. Ilahas, na sila MC nga. Kayo na na. Yan po to sila vlogger. Interview silang papa to, si GG5, bato daw nga po ani. Sa? GG5 Ay, daw. break Sa na yung puso, isa tinang ka ako. Petra ako. Interview to lang mama.
Ito yung sabo. Dapat cornic ya mo na. Ang kaya na siya mga kalintura, te, oy. Ang mga kalintura na siya, te. Adyo ko na siyang tapat, te. Mata ka na nagpanudlo, te. Oo. Level up drag buha. Ay, kaning buha na level 4 ang level up. Level 4. Kaning level 4 oh, level up. Kaya? Sa taas ko. Kaya? Sa kanang isa kanang pinakataas. Pinsi naman kaya ako. Mag-pinsi, Jess, modelo. Hindi mo rin ka, lalipat. Lalipat ka. Abi pa, hindi mo pisa 30, pisa 1 pa ron. Unsi na po. Ayun, lalipat yung gagyod. Labi ba ng dilis, oh, kanang, ano honde, kanang naipipino. Ay, radish. Radish or pipino, ano ba? Ay, ganaan mo kag Hindi na siya. Tapos no, kung Ay, stick bebe, kabalo mo ko. Namito ka naman sa Kagugit. Balik mantika dito ha, Sidra. Ang kuya mo, napod. Ah, grabe po ninyo. Ay, pagdali mo, kay magluto na ko! Excited! Excited. Wow, ka cellphone ha? Uy, Raymond, dira ah. ang cellphone ba? Down, yun na. Lagi na. Waon ko na lang na cellphone be. Kaya para undang mo ba? Pero wa mo'y madula. Di mo masugo. Lahat yung panahon natin kasi sa natin, no? Maoy ka dyan sa mga panguna. Ang sa una kaya mga kuan lang. Uy! Charger. Susilak na sa kapit mong mango dito. Ang papa natulog. Kaya ako, tulog-tulog mo ako. Kaya yung anak na mabukog. Kaya bantay ko balik na ako. Butog doon. Sa itong tanaw ka sa napalakalig-kaling. Sa tawag kalig-kaling. Pending? Ano nyo? Ay, ganun. Ano eh? Oo, sa ba? Sugo ba ka doon ano? Ano kay yung sadeng pato? Oo. Pero yun na, yun na. Kapag gamay. Naubra ka din. Tunga na naman ang bulat. Ha? Ha? Tunga na yung lang dito. Dalag tugat ko. Lang, kapaliyok yaman, kani o kani. Oo, pwede. Pwede na ito makapalit yaman, kaya na. Oh, mahal ka yun. Pila ka minutes mo? 29. 29? Bugit mo. Ah, Pila?
Katambak? Ilan na? Medya kilo. Medya kilo mo na. Please ko. Guys. Awin ko da. Uy, gatagan ko pumaskod ni. Ni Santa Claus. Tuko lagi mo. Uy, mo kini. Unsa na da? Kabuhay man ni. Kabuhay man ni mo na. Ikabuhi. Lagain na guys. Unsa pa ya? Kabalo na ka na guys. Ubus. Ako mo kuha. Libyon ni mong kaldero, karon. Ayok. Tapos butang ni guys na taas. Butang guys na taas. Ano? Tapos buwakan lang para masuot siya. Siyempre tagal ng selfie. Pagbutang sa ice, sa bulog, sa kabasang tubig. Pagkabukal niya, sa kabukalan lang, ibutang niya mo sa duwa ka magmuni, painom siya karon. Oh, sige, sige. Kani mo din. Siguro sana. Sa 15. Hoy, balag dili 15 ko bayad sa Sige, sige. 125. Wapa mo ko ng bulaga. Gani. Sige, sige. Dading dili di maubos din. Kablo ka sa una. Ikabuhi kaya yan. Tuyok. So, yung bugi na kataon. Muraya, katunan dito may yabang. Tapad na. Buka siya Hindi, ano, kakao. nagkakaon siya ba? Kimatay. Oo. Magkaroon ako na siya yung anak. Ano pa ko nagkawan ba? Kaya mo naman eh, kaya mo kaon. Oo. Bantong siya yung, hindi kaya siya mukhaong. Kung sundin ako, balang gamay lang Ano na. lang eh. Yung pag-inom niya, hindi na nagpainom. Na kanang tama lang ang kainin. Isa ka baso. Ay, sa Sa kamay. ice. Tapos sa bulig sa kabasang tubig. Ay, ang tubig naman to, no? Pagkabukal niya, butang mo sa Alam bakal. mo na ito. Ikaw, di ba no? Kasi tingnan. Suko. Sugo ayo, grabe. Bagutman siguro na siya yabang. Diba, katulad yun ang gahapon. Okay na kapamahaw, pagkakanod to. Murag sa pagpamahaw, murag sa nangayo. Upat-upat ko ba to? Kaya painom, naman. After pag naman nagkainom ron, manihapon. Naman, after 1 hour na po, pabukal na po na. Kanay na bilang tubig, yabog, buhat ako ka ba ito? Kading kading. Kilo painom. Yuk na dayon. Hindi na, yung pagdayo. Para init-init. Bukan mo ilong oy. Yung tayo. Grabe ko panuhot. Ay nga na aba bukba na. Yung tayo. Wala yung ganang sakit yan iyan. Ito ba ito yan naman? Panuhot lang. Itahulog, yan yan. Ang iya daw dali lapit daw o sakit lang. Ay, Dapat dali, ka. dali daw o. Kung pag yung lawan sa bakit? Di ba natin? Kahilat ng tuog ng gitna. Oo. Matulog. Di ba talaga siya matulog? Asan tatating? Ako sa level up. Kauna. Ano ba kauna? Auto vlog level 4. Ano yun? Dapat ako sa'yo. Ang 5 na ko. Taiwan. 3. 3 na ko. 5. Dali ko di. Dali ko di. Dali, agi dali. Hunda ko. Dahil sa ako nila. Gabi po muna siya sige. Sige, hunda ko. Dali, dali ta. Parkour. Tulog. Isa lang. Sa lugar ni Awa o. Di ba na siya matulog na yung lopon? Anaon na lang Di ba ko siya di matulog dali ng o. lopon na? Isyon naman. Ay sa pinagbog na ako tubig na katong nilangga. Naman ito lang sa dokamag. Nihapon. After 1 hour, buhat po ka. After 1 hour, buhat po ka tulog oras na siya. Aman. Hanggang man, lumanan mo tulog ba?
Ay, dira. Magpabukan na po kapag ang una na po nimo, kayo muna po nimo siya sa nilangang guys. Bago mamahaw, bago maluto, bago mayapon. Mga kayo. Bambo ha. Ay, tukulan na ako eh. Yung tukulan mo na. Gamay po mo po. Kamay baligyan, Dre. Hindi baligyan. Kali mo, gamay po mo po. Pagsulo, Hindi ko nakapalit ka. dili. Ay, gusto ko itong may time. Ano? Iritas ka na to. Ay, itong pamalit. Good, excited. Dito naman. Kaso, Alideng. Kani, sugi na to ni Greg. Kay kaugay hindi sa man ko. Hindi na tingala na kaasa na to. So ni Greg. Kay ang amigo in town, tabangi, mabuto Sa una tag bulad ron. Ako dito baka dito kaayo. Yan ang Duha tumawa bulan. yung inasusukla. Ako dito baka kaayo mamuan. Ay, padoon niya. Kay pati yun niya. Guys, konsumo guys. Sarong dili ka ani ma. PI. Syaro. Ako aman ang una ko na. Alam mo mga bulad ang rate guys. Basta di lang kaunos migo guys. Paano na tinuhod ko sila tinu? Hindi mo kaulong. Hindi lang. Tugin ka ko isda nun. Kung tapok sa plane. Bastos ka ayo. Wala na. Una ka din. Una ka. Stop it. Oh. Wala na ka tanong. Patay ka ni. Hindi pa at masato ang mga pet. Gadeng ako ang nag... Wa may tabang akong pet din. Hindi matagal kuha. Ne. Sa may uras. May uras. Wala na. Ay, lami kay kung tulog niya pati mga langasa mga batatoy nagahilak. Ano sa pagdungon ba? Pagdungon din pa kay para sa ka-relax food ba ang mga tao nasa palibot. Kabya! Di man natin mo patay kay mo ako. Nakuha man na. Wala, Paano pero ka ba ko panghilak. mamatay ka kasi. Ang marabana dito no, maangal na pag yun eh. Natay ko. Ako aman ng aswang. Kanino tinuloy ko o kadululoy ko. Kung sa pangking ka. Ding, 3 million ang life ana ay makakaka ka. War ginang nagula lagi. Nagastiya pa na pahako. Ano? Ay di Katulog ba? wa man ka gitulog di mo ka sa pineapple dapat daw. Yung nila nagkusulong din. Pineapple ba daw ka daw Ha? gisugo. Gisag gapo no. Oo. Mga patagyan mo na. Puno na noon. Bolo no. Ayun siya to. Ay patay. We're gonna out me. Di na ko makaya tabangi ko guys. Mamatay Ay, ko. bibirun. Bibiro mo ito. Ang ganina po kay Glow, glow. wa pala siya kabanood to ganina ba? Eh, Sofia, anak. Sofia, Hayag na na. katulog niya to. Hayag Hanggang na. nga pa. Anak, tabangan ka katay mo din. Hoy, Sofia. Oh, kinat ka. Dahil mag-ilis, ilis. Tabangan ka, dagan-dagan lang din. bangon. Tabangan na. Magi. Bangon siya. Nagdragi ng pupot to eh. Ha? Ay, nagsuwal niya ako. Dagan lang din ito. Kani, alam ka na yung mulit ko, anak. Bungkang niya. Dagan din, dagan din. Bungkang. Kaya yung dagat ko mga ito. Dagan din, dagan din, dagan. Ah, gusto ka talong. Ambak-ambak. Ah, Sa wala isdana sa sud ay Nakuha na to nabusog. din kwarto. Pero gitsud ba na ay sus. Abdik. Ay, chapat. Doon tayo sa... nak, kami kayo mislit nak ba? It's like a mukbang channel. Yung man, Hanggang nga pa. linet, linet. Ayun sa pinagtutut. Ah, Ako na linet.
Kuman. Palihat mo. Oh, manano, nindot yung day anding no. Bayad lang ka mo. Pension. Pension. Isa na? Mahal pa rin. Singgam. Siya man lagi ni. Ay, hindi. Singgam. Lusang init ba? Hindi ko Ha? man. Lusang init. Kunya lang ko mag Alira na, inom man lang. Ako ba dari ading Neng. Ya, butangin siya ko, ang linda ni Linda. Bakara, butangin bugnaw. Apa niya na dahil na ya? Butangin mo ito sa planggana, butangin kais. Oh, Bigaan niya, wala niya. saltang. Dari, man, butangin po sa ilo, kanila niya. Luod. Ang planggana nga ni kais. Para mo mapawasan siya ba. Makuan mo pa iyahang kain. Balin siya sa bakara. Luod. Gamit trapuhi ang ilok. Ibaho kayo. Ako, anak ko sa una lang, butangin. Ang iliog. Punitan, Ang ginagawa. liog. Lain ba ganun sa kainit oy? Ang gikuan ako ba? Ang liog. Ang brownie. Ibara mo po. Ay, ganun yung brownie. Daya. Marot na ba mo barang yang kamu nga gambala nun mo? Sa una, kung wala pa kong mga kwan, wala pa kong mga depensa. Pero karon na din na. Ginagmay na lang. Mal, wala pa. Ito lagi rin ako, bugbog lagi ko. Pila ko kumalupog. At bit ng dugay eh. Kaya kanong barang di ba na makuha o kung ano. Wala ko sa ano, kuno pa ng tambal. Oh. Nakatag pang bara pong gaha atong sa adlaw ya. Nakagawas ng uban ganina. Mang! Kato nang gibilin ako ganina ha? Gibilin ako ganina. Oh? Na di nabilin di ay. Naniguros niya ka kasi. si mamang Gabi kinaog biskuit ana ba? Ano tinda? Na. Pordoy na. Mo lagi na ugnana sa kadungay diri mura jud taw. Tumba ka? Iningog no? Kanang magdulan sila ya nga kanang bira-bira. Birahanay Magok lagi ka. Ano lagi ka? Ano yan? Tulaw? Dali na. Itingog yung mga buktong ko. Kung bugod pa kay giubo na po to. Ano na tubig na lang tulang ano eh. Naman. Ano ginagpilong siya mo? Buktong lang eh. Ah, marag ko pa rin ako ate nga. Mahigda ako tino, siya na mo mukha to dito akong dili oh. Nandiyan ako tayo mukha to dito ako to. Ade. Usa ba guning Sige kay ana anak ko lang Oo. was ko kanang sige lang higda ganit din wala lain ang trabaho? Wala ba nagika ka muna ba? Ali ako diri dapit ko ah, sa sakit palagi. Ike, lumat ka bulat na doon. Aman. Junior. Be, oh, si ate yung nagpakuhag bulad oh. tunga mi. Para ko sa lubayran. Wala pa. Wala picture. Oh, pabenta lang dito ka. Ayun na. Yung Bisis uling. ni. Dala ni oh. Ayun na mamalir eh. Ayun, anak, ayun lang dala. Ayun na, ayun na. Bisis ni ba? Balutan na, balutan na. Ay! Tinuo ko. Dali, dali. Thank you for watching guys. Bye-bye.